Iglesia ni Cristo walay lahing katuyuan, sa tanan nga tawo undok sa reliyon, kundi itanyag si Kristong Hari o Ginoo, nga tapos sundon sa tanang panahon. Magawit nga masalya sa tumbaruganan, asang kanunay magiusa, magkuyog pagasdang hantod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo ang iyang balaan nga iglesia. Ibalik ta ang karaan nga kakristyanuhan, sumala sa gitudlo sa bago nga tugon, ang usahon ang tanan sa maong iglesia, sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mag-awit nga masalya sa tumbaruganan, asang kanunay magiusa, magkuyog pagasdang hangtod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo ang iyang balaan nga iglesia. Walay laing basihan gawas sa kasulatan, walay laing credo gawas kang Jesu-Kristo, walay laing ngalan gawas sa Kristiyano lamang. Kini ang atong baruganan, magawit nga masalya sa atong baruganan, asang kanunay magiusa, magkuyog pagasdang hantod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo